Klaro kaayo ang gisulti ni Kristo niya warning sa niya nga dili di ay tanan nga nagsigi og ampo, gasigi og sangyaw, hasta pagani ang nagsigi og himog milagro sa ngalan ni Hesus makasulod sa langit. Wagi siguro kaning gawali, wagi ni siguro. Ako kada adlaw man jud ko gahimog milagro. Kanilang ni ang pag-consecrate aning bino o hostiyas nga mahimong lawas og dugo ni Kristo. Milagro niya, di ba? Nya kita magsigitag pangitag milagro ngadto sa lain-laing lugar. Nya ni agyoy kada adlaw nga milagro. Pero dili ni siya assurance tungod kay pari ko nga malangit dayon ko tungod lang kay nakahimo kog milagro ang paghimo sa bino ug pan ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo. Privilege ra na nga rin ako nga gihatag sa Ginoo pinaagis gahom sa Espiritu Santo. Privilege. Dili ako maoy hinungdan ana, dili sad ang akong pagkabuutan. Privilege ra gid na. Sama sad anang mga tao nga gigasahan nga makapapahawa og mga yawa, kanang makaayo og mga masakiton. Kita porti maginato makasunod ana nila kay gusto kitang maayos atong sakit. Gusto kitang mawagtang ang yawa. Pero privilege ra pud na nila tungod kay gagamit sila sa ngalan ni Hesus, pero dili gyapon na assurance nga tungod kay naggamit sila sa ngalan ni Hesus, nigawas ka ng maong mga gahom nga nakapapahawag yawa, nakapaayo og masakiton, nga malangit na di ay sila. Nya kung kining mga tawhana nga nagamit sa ngalan ni Hesus, nakapapahawag yawa, nakasangyaw sa pulong sa Ginoo, may kaayong mo explain sa pulong sa Ginoo, memorize ang tanang Biblia, tanang bersikulo, mag-away-away pa na sila, kay pulos gyud sila mga masters. Dili gyapon na assurance nga makapalangit. Labaw na gitingali ning gasigig simba unya matug ra inigwalis pare. No. Aw dili sa na siya nato mahukman nga makapaimpierno na niya. Kanang gasimba ka ba? Nya panagsarasan mo simba, di pa gyud mo hogs kolekta. Wa ta kasiguro sad. Pero mo na itong bantayan nga kung kining mga tao nga dunay privilege nga makita gyud kaayo nga naa galihok ang gahom sa Ginoo, pinaagis maayo kay muwali. Niya may kayo musangyaw, makapapahawa pagyawa, makaayo pag yung mga masakiton. Kung niingon si Kristo nga dili ni assurance nga malangit, atong bantayan, samot na ta. Samot na nang gasigi lagduwa sa computer, samot na nang gasigi lagduwa anang naang mga online sabong, online casino. Di ba? Samot na nang gasigig suyop, sigig inom, samot na nang gasigig puyo-puyo, sige og tinukhangay, bisag way mga kasal, samot na nang naang siging dinumtanay, siging dumot, samot na ginang gahimog mga balaod nga anti-God, anti-life, sama ng divorce bill, RH bill, same-sex bill, abortion bill, euthanasia bill, ug other bills sa kalibutan, mga balaod nga supak sa kabubutos Ginoo, samot na gina nga namiligro. Sige, lingay mong tupad. Nawa ka mamiligro. Nawa ka mamiligro. Unsa ra man gisukdanan ni Kristo? Ingon siya diri, inigsangpit ninyo, Ginoo naghimo kog milagro, Ginoo naghingilin kog mga yawa sa imong ngalan,
Ginoo gasigi kog sangyaw nimo. Nya ningon day siya, apan mo ingon unya kanila, mo ingon unya ako kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Ang babag gid ay Ginoo sa atong pagsuod sa gingharian sa Ginoo, mga igsoon, mao gyud ang sala. Lingay mong tupad ing nawa kaysa ngutan ba? Kay kanang imong sala og di na makuha nimo, bisag makakuha pa kag mga yawa og mga sakit diha sa imong isig katao, bisan kining akong wali makapatandog panininyo o makapausab sa inyong kinabuhi, kamo mao'y malangit, dili ako. Basta ang akong sala wa nako kuhaa. Ang yawa nga naa ninyo akong gipapahawa, pero ang sala nga niya nako yawa mangyapon na. Di ba? Unsa may mga timaan nga naa tay yawa? Una, sala. Mao ginay number 1. Ikaduha, kanang kahadlok. Sunod, kanang naang attachment sa mga butang sa kalibutan, labi na nas kwarta. Maunay mga timaan nga ang yawa mo'y nagkontrol sa atong kinabuhi. Sige, laing lingi sa imong tupad, inawa ka kontrolaro si yawa. Naarabay pipila nato nga ipaglalaban gid ang sala. Kana lang nagpuyo-puyo. Ay sus, moingon gyud tuo magkanang pader. Storya ra na niya. Ana ipaglalaban gid ba? And ayaw na nagdumti ang imong silingan, kadang imong igsuon, pagtingog na mo siya ba dire binuangan kog maayo. Sige bita kog tingog anang buang-buang, o man ginamo tagad nako. Nya magsige lang jud ko sa kog buang ko dire. Magsige kog tagad anang di mo tagad nako. Mo na ito mga rason, ipaglalaban nimo ang sala. Patay ka diha. Nangalipay ra pud ko nga dunay daghan na kaayo nga moduol dinhi pader magpakasal mi. 25 na may katuig, 22 na may katuig, 30 na may katuig, diha pa gani 40 na may katuig, nang puyo-puyo pader. Civilly married rami. Sus ikaw gyud nakapa usab sa among huna-huna, nako luwas na mo, pwede na mo mamatay. No, hindi ko magkasal, nako pwede na mo mamatay. Kaya nga naman, inyo nang gitangtang ang sala, naminaw na mo sa Ginoo. Minsan niya, ikaw pa din, nako wapay siguro. Ako, pinaagi aning sakramentos kasal, sakramentos misa, nakahimo kog milagro, pagtangtang sa inyong mga sala, kamong nidawat sa maong mga sakramento. Pero ako, doon na sa ko'y akong obligasyon na maminaw sa ko sa pulong sa Ginoo. Mauna, ni ay hari, kinsa tong hari din sa Israel, si Koan, Joaquin, nga iyang mama si ni Hosta, gidescribe ni sila nga mga unsa man mga dautan o kinabuhi at tubangan sa Ginoo, pasabot mga makasasala. Kini si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia, mao ni ang nagrepresent or sa panahon sa mga Israel kana mga pagans, mga tao nga wa magtuo ni Yahweh, mao na sila nagrepresent sa yawa or sa sala. Mao na nga ang mga Israelita nga nagrepresent sa Ginoo, makigubat gyud, makigubat murabag ang gubat sa una between sa tao, mga tao nga iya sa Ginoo o mga tao nga iya sa yawa. Nya mapildi ganito ang iya sa Ginoo, pasabot nidaog ang yawa. Nya unsa may naresulta dire? Pag abot gyud ni Nabucodonosor nga gilibutan na niya ang siyudad sa gingharian ni Joaquin, ang Jerusalem, unsa may gibuhat ni Joaquin og na iyang mama, mi-surrender, mi-submit ngadto sa mga makasasala. Unsa may translation ani sa tong kinabuhi? Kana bitang pananglitan, bana ka, kasado ka, gikasal ka sa imong asawa.
Na kaysa wa tubag. Ang bana ba nakasal sa iyang asawa? Na isa wa kusga. Karon naaman siya ay office mate nga napaangkan sa ilang manager. Nya gibiyaan kay nabalhin ng manager. Didto naman sad nagparayg-parayg sa imong bana kay assistant branch manager man siya. Nya ang imong bana kay lami sa kayog lawas ning bayhana. Nya labas pa kaayo kay manager goy handle for official use only. So dili gyud kaayo siya kaning lata. Hugot pa kay angay. Unsa may buhaton sa bana? Mutubay o dili? Kung mutubay siya atong bayhana, unsa man siya nakasala wa? So tingog oy. Unyag dili siya mutubay, nakasa siya wa? Nya sa inyong paminaw di ka siya mutubay. Ha? Ambot lang. Ako kiba. Mo na ingon ni Kristo. Ikaw kay wa man kay sa nagsige man nagpakasal man gyud ka. Ako sad pare. O sige, dili tubayan sa bana, nibalhin mas pare, ni text mas pare. Kay ang pare manager man sa parokya. Unsa man? Motubay ang pare. Mao lagi na. Makita na diha kung ang imong paggamit sa ngalan ni Hesus, ang paggamit nato sa pulong ni Hesus, labi na gining milagro nga niya sa santos nga misa o sa ubang mga sakramento, tinuod ba gyud nga makaluwas sa atong sala. Unsaon man, matud pa ni Kristo, ang tao nga naminaw sa akong gisulti, apan dili magtuma niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas, nga inig hapak na sa hangin, igabot na sa mga baha ug bagyo, matunas lang dayon. Maura sad na ang atong kinabuhi, sige ta dinhi og simba, pero dili ta willing nga motuman sa sugo sa Ginoo. Inig abot dayon sa tentasyon, madara dayon ta. Dali kay tang maanod. Mura ratag si Joaquin, musubmit ra dayon. Mapariha sa inyo tas ubang mga bana nga moingon lang dayon, ikaw ba'y sukaran, di ba kamukaon? Mapariha lang sad ko sa ubang mga pari nga moingon lang sa dayon, unsaon man tao manggud taon ta, naama sa ko'y kaugalingong mga panginahanglan. Kamo sa mga asawa karong panahona, so sa mga asawa portis ang mga buanguna. Ay daghan na kayo mga asawa nga nagnaasay fling-fling oy, unya tukhang-tukhang panagsa, labi na gilaygit na, nya may kay mudasad og kondom, taod sa kondom o kana mga pills, ay sus mo sekreto sa tukhang-tukhang, labi naglayo ang bana, na tuan na mutukhang sad. Maubitang daghan ako gikonsilan dinhing mga bana, sobra na mga napo ka bana ang akong gikonsilan nga naghilak, nasakpad ilang asawa, nangabit. Kaya gimugtuo nga kanang mga asawa di na mga bit karong panahon na, wag left and right na. Muingon pa magay ng ubang asawa, oy, it's our right to be happy. Kana ding wa kay kasal, o nya nakigrelasyon kag laki, babae ka, wa kay kasal, dili din na pangabit. Labi na gyud kasado ka atong imong bana nga imong gibuwagan, nya wa man mo'y annulment pa sa simbahan. Ang inyong marriage existing pa man legally and sacramentally, nya nakig-date kag laing laki, di din na pagpangabit. Pangabit. Nya pila man kabuok ron mga asawa nga naay conflict sa ilang bana, wa na makigtagad nga nga disgrasya sa laing laki, daghan kay ngano man wa puy ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part.
Mga pari na disgrasya mi ngadtos mga babae, usahay ngadtos mga laki, depende las among hilig. Ngano man kay wa sa namo puy ang poverty, chastity, and obedience. Oh, kana hilo man lagi mo. Nung sa may solusyon, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, unya atong sundon, ligon kay tas tanan. Ligon gyud kaayo. Naay usa ka magsasangyaw nga international speaker na gini siya sa mga seminars o both civil o kaning mga sacramental, mga religious nga mga talks. May gyud kay siya. Pag talk niya dito kuno sa laing nasod, iya sa tong istorya ha. Gihagad siya sa usa sa iyang mga nag-handle sa maong event nga mag one night stand sila. That time he was 52 years old. Ang iyang asawa 51 years old. Na sila'y upat ka anak, dagko na sad. In love kay niya, crush kay niya katong babae nga 21 years old, porting gwapaha kay foreigner. Katilaw na jud unta kuno siya international meat or international flesh. Nakras po siya. Kay lami mag-isang tanahon. Yan, ihagad niya pag-end sa ilang seminars nga sila mao'y nag-partners. Nisugot yun siya. Yan, ingon pag yun kuno siya nga asa man ni nato buhaton. Siya atulas akong Rome. Nanaka na sila nga to sa Rome, padong sa Rome sa babae. Samtang saka sila sa hagdanan, niingon ko no siya sa Ginoo, Lord, pasaylo akong daan, pero ako lang gining testingan. Nakita ko no niya ang iyang asawa nga naghilak sa iyang hunahuna. Wala siya kahibaw, pag abot nila sa Rome sa babae, ni ditsog tikang ang iyang tiil, nilahos ngadto sa unahan, og nanaog siya balik ngadto sa silong. Nigukod tong babae niya, suko kay niya, nganong imo kong gihago-hago kana niya imo ra dito kong giinsultuhan niya ningon din siya, minyo ko, dili ko kahimo pag budhi sa kong asawa, I'm sorry. Suko kayong babae niya, that's a great insult to me. Anyway, wala raman unta tay commitment, is just an enjoyment. Murag, let us give reward to ourselves just for this moment. Di man na dako nga isyo matod pas babae, pero para niya dako na kuno kay ito nga isyo. Samtang naglupad ang eroplano back to the Philippines, matod pa niya, naghilak siya dito sa eroplano. Matod pa niya, pagkaanogon ato Lord. Ang iyang gihilakan dili tungod siyang asawa, ang iyang gihilakan nganong wa to nako gidayon, pagkaanogon. Nga pag-abot na niya sa airport, nahibong siya nga wa man musugat ang iyang asawa, ang iya ramang duha ka anak na nagdaas ilang sakyanan o gisugat siya. Wa dito iyang asawa. Pag-abot na niya sa ilang balay, ang iyang asawa mo ginay mo ablis gate o musugat kay layo pa magjutay ang ilang main door. Ang iya gyapong anak mo ni ablis gate, ang iyang asawa gabarog ra sa may pultahan. Pag-abot dito nitutok kunong iyang asawa, siyang naong niya siya nigakos siyang asawa, niingon din iyang asawa, gigakosan siya o gihonghongan, it's okay, I understand. Kasabot mo, nahibawan sa asawa ang iyang struggle emotionally. Ngano man, kay ang husband and wife are no longer two but one flesh. What the husband felt and did will affect to the wife immediately because of God's grace. Ingon ana, nindog na tayo.